Bao, binortihan. Oy, Ikaw ang inahan nga sa ako nag-atiman, nga nag-alalay sa kong pagbarogi. salamat dong ha. Hi guys, welcome to my vlog. Ani ata karon kay nagpagasolina kay mo biyahe ta paingon dito sa SMD. Lanaw del Norte kay birthday sa kong mama mga guys. Grabe gyud ang gasolina. Hashtag yung mahal. Atong matanaw tan-awan ninyo. Grabe balig 200 ang gasolina mga guys, pero isa ka litro ra kapin. So yun mga guys, kauban ni akong magulang mga guys. Magbiyahe kami karon mga guys. Kay akong mama nagtrabaho man dito sa SMD mga guys. So dito mo anto mi. Sa Lacton mga guys, nagbiyahe na mi mga guys. Naabot na ta diri may tukuran. Indot nga panahon kay walay ulan. Ug sa Lacton mga guys, naabot na ta diri sa SMD, Lanaw del Norte. Anhi mi diri sa gitrabuan sa akong mama. Ug sa Lacton naabot na gyud mi. Akong okyon akong mama kung gaon sa auto ni sulod ko diri sa kusina. Hashtag yung kanindot ang kusina diri mga guys. So arrange kaayo. Yan natingala ko wasta may mingawa abi na kong nailakaw akong mama. So yun naam diri sa kwarto. Nagtago-tago pa siya. Di ara natingala siya ni kalit kog abot. So yun mga guys, sa Lacton akong mama nag-iihog manok. Grabe yung mga manok ko sunoy naman guro na iba yung bayo. Manok yo ihawon taga birthday kay unsa mo guni akong mama di mo guni mo kaon og baboy gikan pa sa pagkabata ni di man guni siya mo kaon og baboy. Og sa Lacton mga guys, akong gitabangan og mulbol sa manok mga guys, kay maluoy ko sa akong mama mga guys, dagan-dagan ubay-ubay ra bagini mga guys, dugay mahuman ba mo ni tabang ko dapita mga guys. Unang ako na lang yung gibisit akong mama diri mga guys, kay mauli pa sa balay mga guys. So gasto na kay mga guys, mabalik ra gyapon mga guys. Tanawan ninyo mga guys, ingunaan ni kakugihan akong mama mga guys, mao nang gabata gud mga guys, hilig ni magluto-luto mga guys. Sa motas pag-eskwela, grabe ni mo motivate ni nga pagkainahan. Mao na unaon yun ni para sa mga anak, mao na pong usamo na nakahuman kog eskwela. Sa Lacton mga guys, no man naman nagimulbol mga guys no, ako ni idabdab sa kalayo mga guys no. Huwag lang natin seryosohin, maglingaw-lingaw pud ta. Oh yeah, it's Ronald Galedes, my rapper and vlogger from Aurora, Zamboanga. Smile lang, permi di magproblema. Jolly ang beat, basta na siya. Oh yeah, Ronald Galedes, makus ka nga rapper, vibes nga maayha. Bilog ang buwan, musika sa hangin. Positibo lang, firme, ayaw pagbilarin. So yun mga guys, dire dapita, gutaro na sa akong mama. Dayon pagkahuman, bao, binortihan. Oy, ayahay kay ko. Ikaw ang inahan nga sa ako nag-atiman, nga nag-alalay sa kong pagbarogi kan basta sa baka. Daghang salamat kayo ma nga imo kong gihigugma. Ikaw ang suga sa tong pamuyo. Salamat kaayo man. Ikaw akong inspirasyon, maunang sa pag-eskwela, dili ko kapuyon. Kung gusto ba kaingon ani kadaghan ng kwarta, sulayin na ang akong link kay grabe kung kanindot mo paldo mga guys. So naa sa comment section ang link mga guys. So grabe mga guys oh. Kung gusto ka mo paldo unsa pa yung giulat ani na sa akong link ka legit.